metadata pero mura na siya og logbook or mura na siya record book tanan i-record na niya. Okay? And we have the log manager katong name mo login. So these logs will consist of user logins, mga activity, mga database function, mga backups, mga restore function na ang log manager ensures all these logs are properly recorded and easily accessible. So, pangitan ng administrator, magkuan siya kanang mangita siya o kanang pigin sa mo ni stud na user aning oras sa alas 3 kay moment to nahitabo nga ang data naguba tanawon day sa administrator nga sa log manager uy yay ang gagamit ani si Juan man investigation na yun or if ang worst delete imong account so you cannot log in na sa database so makita na sa log manager. Next is the reporting and monitoring tools. Ang iya ra yung buhat, i-monitor ra gyud tanan, no? Tanan ang mo login, tanan ang unsay data nga pirmi gamiton, no? Whose user ang kanang wa lang sila in ug log out, nag-log out, guba sa iyang computer so may mong no may mong ang administrator nga what is happening to the user tree kay sige mo sa login niya log out na mo login mao day kay ang computer guba so once the administrator can monitor what happens to the activity of the user makita niya iyang tawag na attention sa user then uy user ganina lagi ka kalima ka nilagin ano man na kay gustong i-hack or something na kay gustong kawaton sa data sa user kay akong computer sir sige ka on sa ka off nya pag una ko mag-login na sad ko yung katulad mo tarog na sad login na pug ko mingon ng administrator tama kay makakita man kung nimo ngadto so mingon ng administrator if that's the case we will call a computer technician to fix your PC kay kung di po ka mo report ngay nana imong computer I will assume na you are doing something weird sa atong database kasi log in log out so inana gani if there is something kanang kuan happen to your PC or what's going on and you don't know how to fix it you report to me so I can call the technician to fix your PC para dili ko magkuan nimo kanang maghinala ba I might kuan na kanang think na you're doing something weird on the database. So, mo na siya. Makamonitor ang kuan na niya. Ang DBMS by the administrator. Kanang administrator kas mo na nag-control sa imong kuan. Mo nag-manage sa imong database. Tao ra na siya. So, it might be you nga pwede mag-administrator. It might be your friend or it might be your coworker na pwede administrator. Those people who understand how the database works mo usually gamiton as supervisor no mabitaw nagkat-on mo aning database management system kay probably kung ma-apply mo trabaho na kay idea on what's happening in the database mingon nitong boss namni kay idea sa database ikaw na lang mo administrator kay you know what are the tools man the capability of the database management you have the idea you have the experience ikaw na lang oh. Ako leave lang sa others katong himog coding na lang oh. Ikaw administrator ka you know what is the database and you know how to code so there's a big possibility nga himuon ka og kuan supervisor or administrator to administer the database okay sunod data utilities. So, in addition to all the above, kato kunong mga additional ni, mga sana siya, mga si tawag saya na kanang mga mga murag bonus kunuhay ba? Aside from atong gi-discuss, may mga bonus kanang mga data utilities, no? In addition
to all above, the most database software comes with additional built-in utilities to provide functionalities such as data integrity, backup, restore, simple data repair, and data validation. So, depende na sa software nga imong install. Na yung mga uban nga naay mga perks, mga pakapin nga mga tools na pa uban wala. So, better nga before you install the program nga software kanang kanang makibaw ka unsa nga to software imong installon unsa iyang capability. Kaya di man ta sakyanan pareho na may automatic window, automatic door, no, automatic kung sa siya diya, napay manual nga sakyanan. Pero pareho sila mudagan, pero na yung mga bonus-bonus kani power window gan siya. Kung kani siya kan automatic transmission man ni. Wala na ni siya clutch. Tunog lang sa gasolina mudagan na. Para motor ba nga na automatic na po di clutch po siya. The same with the database management system na software. May mga uban nga na nindot gamay, na bati-bati na. Pili lang. So I hope nga nakasabot ra ha. Mga simple ram sa mga discussion. Dili sa ni sa mga computation. So mao ni siya ang itsura sa database management. So you have your as a dito sa mao ni ang mga components. Um, data utilities, yung mga reporting and monitoring, yung access control, yung store engine, yung query language, yung query processor, yung monitoring, mga logs, mga performance, mo na siya the whole idea sa management system. Okay? Then, natay ikaduha is the different types of database. So, natay gitawag og mga klase-klase din database. Mao ni siya ang itsura. Oh, mao ni ang mga database nga types niya. Natay hierarchical, natay network database, natay object-oriented, natay relational database, natay cloud database, natay centralized database, natay operational database, and the no SQL or no SQL database. Okay? So, sa pikas diri nga picture on the right side kung tan-aw ka ikaw ni diri ka magdukduk sa keyboard maghimo og coding. Okay? So, imong coding adto sa database. So either you record, you query dire database. Your database i-translate imong query language into some actionable nga commands to your database. But before that, naatay different types of database. Natay gitawag ko relational, natay hierarchical, natay files, natay object database. So, depende di ang structure sa mong database. Okay? Ang kanisang uban, pwede po ka, ang other DBMS is connected to your DMS. Pwede po na siya. Okay? Ang application is, pwede imong web application. For example, Facebook di. Diba? Pag Facebook nimo web ni siya, web-based ni siya. Or Instagram, or Twitter. Diba? Sa Facebook, magkuhan man ka kung mag-sign up ka, put ka sa name, put ka tanan niya, pag click nimo diya og save, automatically this application has the command, has the coding, pag save niya adto sa DBMS, i-save niya ngadto sa imong database man. Tuan, sa imong database. Agi gyapon sa database management system kay moagi man gyud tanan niya. So pwede po ng web, Twitter, di ba? Pag Twitter nimo, pag send nimo sa katong imong picture for the day, agi gyapon na siya nanay command na to display the record into your screen. Agi gyapon kag DBMS. Ang karon lang is unsay mga type nga database atong gigamit. Sa may mga type daghan kayo. Most ang common lang kani sila
So aton na siyang i-discuss. Aw ha. So ang DBMS di ay mo unsay database nga klase. Sir, pwede duha, pwede dili. Usa ra gyud ang gabiton, either hierarchical, network, object-oriented database, relational database, cloud database, and so on and so forth. Okay, let's discuss one by one. Hierarchical database. Just in any hierarchical database follows the progression of the data being categorized in ranks or level. Kung ingon kay kag ranks or level, nasa imong boss-boss na may level-level, no? Level up ka na. So apay pinakataas nimo, meaning in ranking na siya, no? Hierarchical, wherein the data is categorized based on a common point of linkage. So pasabot di ay mag-base ang imong data asa siya naka-point of linkage. Siya ba ang boss or siya ba ang kanang taw-taw sa ubos? So depende. Okay? As a result, two entities of data will be lowered in rank, and the commonality would assume a higher rank. Okay? So, ang common ba? Ang common mo siya pinaka-higher rank. Kung sa may pasabot, mo na siya example. Example, the university, uh, nasa sa ibabaw. So, higher rank siya. So, naa siya, kabantay mo, the two entities, two or three entities of data will be a lower rank, and the common will assume mo man siyang common sa duha kani, the administrator and the department, siya may common, so siya ay pinaka-higher rank. So or gitawag ni siya og ni siya imong parent inikanan. Okay, at samanti oy parent mo po ni kani sila, mao ni ang child, ang anak. So kaya na, so nakabuk anak ang sa university. Sa department po, in department point of view, siya po'y ang high ranking. Siya po'y ito, bulpin, tara. Siya po'y pinaka-high rank sa nilang tulo. Okay? So the students, the faculty, and the resources are the lower rank. Okay? By the department. So mo ba ito ningon siya wherein the data is categorized based on the common point of linkage. Okay? As a result, two entities of data will be lower rank, and the common will assume kanisa will assume higher rank siya. So mao ni yang, so mao na ni karon ang parent sa child ani nila. Yan ang mga anak. Okay? So mag-search di kag information about the students, kung mag-query na ka ha, kung mag-query na ka, mag-search ka sa students, dili ka, ang database management nimo will not go directly here to retrieve or to get the information sa student. Ang iyang buhaton, musud sa university, mo go sa department nga area before it will go to the student nga database. So moagi gid siya, moagi agi diya. Dili siya pwede mo direct kay hierarchical man, moagi man kas boss. Di ba kung matrabaho ka na kay pinaka-president niya na kay si president mo, assign din na siya mga managers, mga supervisor. Ni under sa supervisor, mas manager na kay mga supervisors. Under supervisors na kay mga tao. So, ranking na siya. So, mao na hierarchical database. Okay? So, before ka makakuha sa tao nga to, mananghid sa kas presidente. Then ang presidente mang get information of the manager, then the manager will go to the supervisor, then before mo adto sa mga tao. Okay? That's the hierarchical database. Then we have the network database. Ang network database, in layman's term, a network database is a hierarchical database. Uy, naman sir, naalahim ang hierarchical. Oh, but with major tweak. Nako na siya major nga twist ba? Unsa man yung twist? The child records are given the freedom to associate with multiple
parent records. As the result, the network or the net of base database files link with multiple threads to observe. Okay? So atong tanaw ng sample ha. Tara. Ay, nara. Ah, nara. Okay. Mo ni siya ang hierarchical. Diba? Ningon man ta ang network. Ang network daw is a hierarchical pero na twist. Na ako na freedom ang mga children to have a multiple parents. So mo ni nitabo. Tsadang! Oh, di ba? So, kung imong tanawon ang layout na to, ang kaning department mo ni ang ani niya. Mo ni ang child kani tulo ka buok. Kay hierarchical man wa kay lain choice agi kanya na. Now in a network database, pwede ang child nga nailain parent. For example, ang club, di ba? Ang mga student naman ay mga club, mga math club, science club, book club. So, pwede na siya, pwede ang student is under sa club. So, if you, ang faculty siya gusto na i-club, pwede siya mo handle sa mga clubs. Si Mr. Kuan, Mr. Abby, siya mo handle sa math club. Si Kuan, si Mr. Deribabs, siya mo handle sa chess na club. Okay? And all the kanang others na isab. Sa ato pa, si student di ay na ay parent nga department na diri. Tapos ay parent sa club. Oo. Doon nakabuk yung parent. So na siya functionality that can have two parents. Okay? So mo na kalainan sa kuan, mo na kalainan sa network. And these are the comparison of hierarchical model and network model. Ha? So, ang structure, tree like, mura kunong punuan, kay ano man, ano ba ang punuan? Mo ni ang root, mo ni mong parent, kay mo ang hierarchical good, mura mag-inverted tree good, mo ni ang root, mo ni yung mga child. Oh, so, mura siya o ganang, mo ni yung punuan, unya nagsanga-sanga pag yun siya. Muna yung mga mga gidana ba. Sumura og baliktad ang kuan. Baliktad nga kahoy ang hierarchical. Kung imo nang balihon, mo gini siya una. So mo na siya. Tree-like structure siya. Ang kuan, ang network model, for a while class ha. Tama niya. Ha? Oh. Okay na. Yeah. I-print nila to. Okay. Sige. Kato man mong gisend mo no. Nakita mo ka to. Okay. Sige. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Ito naman ito nitingog sa akong kuan na pila ka minutes na lang ha tanawon sa nako class ha. Sa mawa ta ni ron. Where are we? Ito na. We have 15 minutes pa. Very, very long pa itong time. Okay? So, ang kuan, ang sahaganan, ang network model is the graph structure siya. Mura siya graph siya ba? Mura siya og kanang link sa lain na graph na siya. Dili siya pareho tree like. Okay? Ang relationship, ang hierarchical, one to many. Sabot, single parent, multiple children. Di ba? Babantay mo ito asam pabalikon to na ko. Okay, na. Single parent with multiple children. Ang department, single parent siya sa multiple niya children. While ang network, many to many. Multiple parent and multiple children. Pareho po na ito itong asam to. Itong ituwa na.
multiple parent, duha ka bukyang parent, pwede, pwede. Niya, multiple po children, pwede sa do, multiple gyapon. Kani. Okay? So, next. Flexibility. Less flexible ang hierarchical, more ang network. Data access, single path. Multiple access ang network. Nga naman multiple, sir. Ako ni klaro, ako ni kuan ha, ako ning i-erase. Limang kag if you want to get the students if you want to get the information of students, usara ka access imuha from the university adto kag department then adto ka og student. Wa man kay line choice. But naibat ha, naibat. If network ka, uy, di ba? Ang student na ay underman sa club, so ato pa naan ni siya student nga information here. So, pwede ba multiple access? Pwede ko di mo agi dir kayo kayo, dire ko mo agi, dire ko mangita sa club rule ra. I hope na nasabtan. Ha? Klaro na klaro ra? Oy, tubag no. Yo, waning Bertulpo. Approve ha? Okay, proceed ta. Redundancy, higher redundancy due to rigid nga hierarchy. Kani is lower redundant, meaning kani balik-balik, no? So gamay ra iyang mga data nga redundant due to shared relationship. Complexity, simpler to design and implement. Kani nindot lagi ang network pero more complex man to design and manage, no? Murag nasa pagkalisod-lisod gamay, kuti-kuti gamay, complex kuti-kuti, pero mabuhat ra, no? Kuti-kuti lang siya gamay. Okay? Next is the usage scenario. Usage scenario suitable for simple hierarchical data structure pero suitable for complex kay network man. Next is efficiency. Efficient for hierarchical siya. Kani efficient for complex queries. So, mostly nindot ang gamiton kana. Usually kana na gigamit malagsa na lang ang hierarchical. Okay? Next. Object or mo na to ha, hierarchical and the network database. Karon kay we will go to object oriented. Unsa nang object oriented? Pero guys, mo dili kay mo maka understand ani kay if you haven't been in object oriented programming katong mga visual basic ba kay katong mga object oriented man to sila mga Java, pero if you're familiar with it makasabot mo aning object oriented database. So those familiar with object programming pardon would able to relate to this model easily. So information DI are stored in the database is capable of being represented as an object. Ha? Kuya ba no? Ang data ko no or information ko no nga i-store ko no sa database is capable of being mo to is represented as an object di ay. Mura sa butang. Ha? Mura sa butang. Pila na ko ka minutes. Napaited. So mura siya og butang. Ang information ba mura siya imuon represent as object siya which responds as an instance of the database model, no? So unsa may pasabot ana niya ang kana kuno information nimo mura na sa gimuon og usa ka butang object. So unsa man kanang butang, for example mingon taog bato, dili si senator bato ha, siya rock. Unsa may property sa rock? So ang property sa rock pwede na siya og rough. So usa ka property sa rock is rough na siya. Unsa man ang iyang kuan surface niya, so pwede siya nga kanang dili siya smooth and even surface siya, no? Usay pud kanang
kanang magaspang si tawag saya nga magaspang kanang roughness ba, no? Rough siya, no? Sa pay lain, sa pay property sa bato kanang bugat usually buta na ginay weight ang ang rock, no? Sa pag mga properties kanang solid siya gahi sa pag lain characteristics. So ang information kuno sa object oriented database is inana mura siya himuon siya og object nga naa siya instance, meaning naa siya property ba, mao na ang style sa object oriented, no? So therefore the object can be referred reference and called without any difficulty. As a result, the workload on the database is substantially reduced. Ang workload niya ba, ang iyang trabaho kuno sa database mo gaan-gaan kay tungod aning object oriented. So unsa may mga sample. So for example, ang sample ano niya kana mga if na kanang shape, for example ang shape, okay? Ang shape imong data, himuon niya og object. So naa siya area, naa siya perimeter ang shape. Kaya unsa may area na yung shape, unsa perimeter na. So more object siya ang himuon na imong shape. Kung circle imong object, aw naagi siya center na siya radius. Kung rectangle gani, length yun na and breadth. Kung triangle, base and height. So mo ni imong data, di ba? Sa uban dili object oriented para magsabot mo. For example, naghimo kog database. Akong himog database is akong pangalan mga student database. Pagkagitan student. Okay, student database. Sa database maghimo kog fields, for example, ID. Maghimo og table ha. ID, student ID, stud ID. Stud ID. Unsa pa lain nga fields? Student last name. Okay? Last name. Student first name. Muna akong mga fields. Okay? Pag human ako create og database, mo create na ko og table. So pag create na ko og table, putang na ko stud ID. Stud ID. Next, student last name. Next, usually diri man ang butang imong field sa ibabaw. Then student first name. Okay? Then mag-create din kag mga rows. And these rows butangan gid mo the actual data na. Okay, student ID 001. Last name si Kuan lang. Sa my last name si Cruz. Okay. Ang last name, first name si J. Okay. So next data 002. Okay? Yeah, apelyido si Reyes. Okay, Reyes. Yeah, kinsa man si John. Okay. And so on and so forth. Sumuo na yung data. Unlike sa object oriented, ang iyang data buhatan niya og properties. Kana ning 001 student ID, nalalagay property, wala man na. Integer may suda na, numbers from suda na. Pero ang object oriented database, ang buhaton niya nga data, himuon niya og property. Himuon niya og property. Na ay mas mga kung napagani daghan kayo butang diri kung property man gani. Okay? So that's the difference between the other database and the object oriented database. I hope you understand ha sa explanation sa the 4 minutes na lang. Natay 1 minute na lang kapit. Okay? So next, asam to? Object oriented mura sa ginani na tanawa.
Nay data nga account 1, account 2, account 3, account 4, account 5, 9999. Niya sa account 999 na siya properties, no? Properties niya is yung account, no? Asa siya nga puyo, asa na siya account nga point 3. Yung consider siyang health, yung doktor niya, unsa pa na uban. So, naa siya yung murag property niya. No? Murag na siya, kagalingon niyang property. So, kung mangita kag data, pwede ka mo pangita sud niya unsay imong gusto diri ka sa iyang account, this is the account, pwede ka mo diretso diri kuha nimo ang property nya kibaw ka nga 999 na siya kay property 1 man imong gigamit. Okay, so mas more siya faster. Okay, now karon class kay ma-off na ani mo break lang sa ta o mga 5 minutes o 10 minutes ya mo balik ta kay maghimo na sa uglain nga link kay maputol mo gyud niya kung Google Meet. May next meeting mo gamit atong gituduan mo nila nga dili maputol using katong usa ka method using the cellphone, but next meeting na to siya. So karon mag-break lang sa ta nya raha kay ako sang i-click ang attendance. Attendance. Record. Okay. Yan ha. Kay nag-green pub. Sabi ni mo. Kung ang attendance diri. Okay. Nalig na. Okay guys. Mo hawa sa takadiyot. Yan. Musod in a 5 to 10 minutes. Okay. Pwede mo mangi